Ti og minahal kong matalom no. Okay. Karon di ay ang first day sa Misa de Gallo dire sa lungsod sa Matalom, guys. Niya mao ni kon, guys, ang Christmas tree dire sa lungsod sa Matalom, guys. Okay. Suroy na mo dire sa ato ang giant Christmas tree dire sa lungsod sa Matalom, sir. Okay, mao ni kahimtang og update sa ato ang Christmas tree niya first day ron sa ato ang Misa de Gallo dire sa lungsod sa Matalom, guys. So, niya December 16, 2023, guys. Okay, mao ni ang Christmas tree sa ato ang lungsod sa Matalom, guys. Okay, mao ni, guys, ang atong Christmas tree diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay. Okay, welcome to Matalom. Welcome to sa ato ang kon permerong adlaw nga Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, mao ni kahimtang karon niya December 16, 2023. Okay, mao ni update na to sa ato ang Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Okay, suroy na mo dire sa ato ang giant Christmas tree sa ato ang simbahan diri sa lungsod sa Matalom.